ihatag na yung muna na mo. Kadaghan ko na nga. Kuwang panire. Ato lang ko niya ipunan. Salamat. Salamat kay Nini Dagami. O gagit sa langit, anak ka na mo. Sige na Kanor, balik mo sa inyo natin. Pamalik mo sa inyo mga konsumo. Pari pa ko sana, ha? Oo, salamat. Bukanan niya tayo, no? Tagaan man tayo yung daghang kwarta. Hindi ko makatuwa nini. Ingon si Manang tay, ubri ko ng tagami. Nga, ano namang daghan man kayo sa kwarta? Tanagsaon. Hilapihan ka tanagsaon ng tawahan. Sige ta na. Tanang mga brata. Ang tanan nga atong pinanglanuan ato ng mapalit ini. Sige ta, papalitan kami. Arang-arang si taong tay, tatakon na sa kwarta niya. Dugay-dugay na sa makuha ka taong tay.